tungod sa kanang na ay sala. Kung sa hinungdan nga ang atong palibot karon nagkagubod tungod sa mga kaya rin makaingon ta nga kanang na ay okay man ko, pero ang kalibutan nagsuon karon magpasapulong sa Ginoo. Dautan ang kalibutan ug dili ang kalibutan. So di ano ikaw karon mo na ilapit ko ikaw igsuon. Pag ginulso sa atong mga sala ug atong tuuhan siya ug ato siyang dawakon ni kagabihon karon. Pag-ampo ta, makagihan niyo ang mga una sa magbarog, manindog ta, unya ako yung mag-una sa mga pag-ampo, unya musabat mo sa mga pag-ampo karong kagabihon, uban sa imong kinasingkasing nga pagsulti. Sabat ka na ko sa mga pag-ampo, atong hangyoon ang Diyos, hindi kagabihon karon, nasaya ang panghiyon sa atong mga kasingkasing. Amahan na mo kalangit mo. Amahan na mo kalangit mo. Salamat. Salamat sa mga pulong nga akong nabati ka. Amahan nga langit mo. Salamat sa imong gugma o kaluoy kanako. Ini kagabihon karon. Ako nagaduol. Ug nagpaubo sa mong kaugalingon. Ug nagahangyo kanimo. Na imo akong pasayloon sa tanan kong mga sala. Hugasi ako Ginoo sa tanan akong mga sala. Kini kagabihon karon akong labrihan ang akong kasing-kasing ug ikaw gitugutan nga mosulod o paghari kanako. Kini kagabihon karon akong gitugyan ang akong kinabuhi diha kanimo. Ginoong Hesus, isulat na akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Aron may paglaom ako. Humani din kalibutan. Ako kang gidawat. O akong Diyos na manluluwas sa akong kinabuhi. Ikaw akong gitugutan na maghari ka na. Sugod ni oras sa karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ako na rin mag-ampo, amahan ka langit mo. Salamat din sa pagkulang ng Diyos. Lord, akong gideklara, Ginoo. We declare salvation, Ginoo, sa mga tao nga ni karon, O God. Lord, salamat, Ginoo, nga ang mga pulong karon nga among nabati, Ginoo, nga unsa kadako ang imong gugma alang kanamo, Ginoo, masabtan sa matag usa, O Dios. Nga ikaw nagpakamatay tungod alang kanamo. Ikaw, Ginoo, niadi sa kalibutan para sa mga makasasala. Ang salamat ko gabihon karon, O God. Lord, ang tamatag usa karon among gideklara sa mga tubahan. Ug salamat, Ginoo, sa imong saad nga ikaw pinulagaingon nga kung asa ka at sa kamilit. Dili kagabihon karon amo kang gipasidunggan ug pasalamatan sa mga lagi ng Jesus. Amen. Nagtikuan na lang mga siguro mga tuwa pa man ay alas 5 pa man ay. Muling ta anang na ay siguro mga 5 minutes na lang. Kung ikaw karon isabak man sa mga pag-ampo igsuon, kung ikaw karon kanang nakabati sa pulong sa Dios ug isabat ka sa mga pag-ampo o sa giingon sa Juan 1:12 nagaing basahan joy. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, ihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kung isabat ka karon uban sa imong kasing-kasing, ingon siya, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, ihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Igsuon, kitagan kag katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung imong nag-ampo ka din kagabihon karon, anak na ka sa Dios. Kunya na isa giingon diha sa ikaduhang Korinto 5:17. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan ni agina ug ang bag-o ni abot na. Okay. Matugpad diri. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan, ang atong tanan nga mga kapakyasan igsuon, ipasaylo sa Ginoo. Kung isabat ka sa mga pag-ampo niya, moabot na ang mga bag-ong butang sa inyong pinagpili.